Sa unang pagbasa, nindot kayo pagkahulagway ni San Pablo ang atong kahimtang. Ingon siya, si Abraham mao'y atong ginikanan. Niya dunay duha ka anak ug duha sad ka gipaanakan si Abraham. Ang una niyang gipaanakan mao ang ulipon kadtos Hagar. Niya ang kaliwat, ang anak ato nga gitawag og Ismael mao nay gi-claim sa mga Muslims nga ilang descendant. So mag-abot tas mga Muslim didto sa ni Abraham, pero magbuwag ta tungod kay ang ilang gi-claim nga ilang descendant mao si Ismael. Pero gitawag sila ni San Pablo og mga ulipon kay ang ilang sinugdanan, ang ilang inahan ulipon man to, sulugoon man to ni Sarah. Pero si Sarah asawa ni Abraham, dili ulipon ni Abraham. No na siya. So kinsa may anak ni Sarah? Tubag. Wa mo kibaw. May pa mga Muslim kibaw kay sila nga ang ilang descendant si Ismael, kinsa may anak ni Sarah nga mo yato sang ginikanan. Si Isaac. No na siya. Pulo sila Isaac, Ismael. Ana, mo na hinumdumi na ninyo. Mo na inig atubang natog Muslim, ingnon din nato kaliwat ra ta oy. Ang imong apuhan si Abrahaman, akong apuhan sad si Abraham sad. Sa kisam day kang anak kong Isaac. Kisam day kang anak ko Ismael. Yan ang mag-away ang tam nagsuon ra ta. Oo na siya. Mo na ingos Kristo, love your enemies kay usa ra atong ginikanan. Mo na ginikanan sa pagtuo. Pero ang punto ni San Pablo dinhi nga dinhi sa atong lawas dunay duha ka sana inahan. Dunay duha ka inahan ba nga nagpangga nato, nga nagkunuhay, naghatag sa atong panginahanglan. Unsa man? Ang atong sala ug ang Espiritu Santo. Niana nato ang atong sala maningkamot sa naog tubag sa atong panginahanglan. Nya ang Espiritu Santo maningkamot sa nagtubag sa atong panginahanglan. Di karon kinsa may imong patubagon sa imong panginahanglan, ang imong sala o ang Espiritu Santo? Congratulations. Kay matod para ni San Pablo, ang ulipon gikan sa yuta. Ang dili ulipon saad sa Dios, gikas babaw padungari. Ang ulipon gikas yuta. Nya ang atong sala hain man siya nahimutang sa atong lawas sa kaniba, atong pagkatao, hain man ang sala din hinahimutang. Naa nang imong lawas, kay kanang imong lawas gikan as yuta. Kining ako diin man gikan. Kini akong lawas ba diin man gikan? Yuta. Kamura dai gikas yuta de. Pero ang dili gikas yuta mao ang atong kalag. So kung magsigi na tag-atiman sa atong kalag, unsa may mahitabo? Dili ta mahimong ulipon. Pero magsigi na kag-atiman sa imong lawas, ngang imong yung lawas mo'y imong panggaog maayo, maulipon ka. Oh. Kana ding imong lawas, gusto day ka imong lawas sakitan or pasakitan, gusto ka dili? Unya karon ug naay tawo moduol nimo, moingon siya, tigay ka mosunod nako, bunog gyud ka. Unsa ba? Mosunod ka? Iya man kang papalitog siyabo, iya man kang padilon og siyabo. Nya di ka mosunod, patay gyud ka. Unsa man? Mosunod dili. Hadlok gani kang sakitan, hadlok kang mamatay, aw sunod, ana ulipo nakasasala. Pero og wa ka mahadlok masakitan, di sa ka mahadlok mamatay, adi jud ka maulipon sa di ko. Pati lang ko okay ra man. Ana. Di karon ka mo be, unsa man? Ulipon mo o dili? Oh, mao na ingos Kristo pagkadautan gyud ni ining kaliwatana. Ngano man? Sigig pangayog milagro gikan ni Hesus, pero di gyud mabinaw sa mga pulong ni Hesus nga unta matud pa niya, ang akong pulong labaw pas mga pulong ni Solomon,
Labaw pas mga pulong ni Hunas, kay si Solomon nindot kay siyang mga pulong, pero nagpabilin siyang ulipon siyang lawas. Maobitang nahugno ang gingharian sa Israel tungod ni Solomon. Naulipon siya siyang lawas, ug usa ka prueba nga naulipon siya siyang lawas, nangasawa siya 700 kabuok, nya naa pagid siya kabit nga 300 kabuok. Munang kamong mga asawang naay kabit inyong bana, ayaw na lang mo pagreklamo kay wap ana katupong ni Solomon. Siyuna ka ng 700 kabuok asawa, nya 300 kabuok kabit. Nga naman, tagbaon yun ang lawas, tagbaon. Agalibog na mga iko, isip laki, unsaon na pag-schedule. Tingal lang gina ako, tingaling tulong, lisod ng schedule. Sana ka ng 300? Yapunan pag 700, 1,000 tanan, mura man sa atong kuwan. Kaning atong slots nga gipamaligya, tag 1,000. Basta maunay kabit ang asawang Solomon. Guba yang gingharian. Kay kanang asawa, kanang bana, kasagaran gid anak, para lawas man. Para lawas yun. No. Maobitaw na nga niingon si Kristo didto sa langit, wa nay minyuay didto. Kay ngano man pulos na mo mga espiritu samas mga anghel. Kay kanang bana o kanang asawa, kanang kabit para ra gid nas lawas. Kanang uyab-uyab para ra gid nas lawas. Muna ang pari ug ang madre langit non kaayo. No? Wa day mo kibaw na nga nagpuyo mami sa kinabuhi nga langit nun nga way asawahay. Sugat-sugat pa nagsa pero dili kayo pirmi. Ang usaw mo sa pagpirmi nga way parihag puyo. Pero amo sang sugat-sugat adto mo sa magsugat sa simbahan, sa mga pilgrim centers, mga nanagod adto sa mga katekesis, sa mga pastoral area, di man pra nang inyo adto mo anang mga ngit-ngit kuno nya, bugnaw-bugnaw. Napulo kuno sa amin ang kilid. Ang tinuod ba na okay ba na mao na lawas karon o gusto ta matud pang San Pablo ayaw na mo pagpaulipon pag-usab kay giluwas na kita gitagaan na kita kagawasan ni Kristo. Giunsa man ta paghata og kagawasan ni Kristo sa iyang kasakit, kamatayon og pagkabanhaw. So ang mahal nga birhen gusto siya nga di na ta maulipon, iya tang gitagaan sa santos nga rosaryo. Ang tao nga magsigig rosaryo sa tinud-anay gyud nga pagrosaryo mapamalandongon og mapaubsanon na kasing-kasing sa pagrosaryo nya mosunod sa kinabuhi sa mahal nga birhen, di jud ka maulipon, di ka mahadlok mamatay. Sa una nga ako pa'y leader sa Legion of Mary o sa choir dito sa Parokyas Guadalupe, na ako'y mga presidya sa kaning Legion of Mary nga akong duaon. Usahay magabiin ako muduaw, mubaktas ko og tag sa kaoras, tagpila na kilometro gikan ko sa opisina, ngit-ngit kaayo ang daan, usahay mag-uwan pa ako nang lakaon, kulba kayo. Ang akong gikulbaan kay kusog pa kayong operations mga NPA atong panahon na. Nako kani patay gyud ani. Ang ako na lang gipamina og naay mo buto nya duol nako, ako na gina. Wa man sad abot yung pagkapari karon dako-dako kulik dayon. Nga matapos atong panahon na ba. Pero lisod kay ta hadlokon magkupot ra jud kog rosaryohan. Rosaryo. Doon na may mga activity nya kusog inguan. Magbagyo pa gani. Kana Sister Nara ako ng mga kauban dito. Mangluhod mi, magrosaryo ta. Kanang magkaruling mi bagay para among funding sa among grupo. Perti ko sugas uwan niya, bukid ko na. Magrosaryo mi nga to, ikaw magrosaryo. Kita din mi ko sa kabuk bituon. Larga, porti naghanang yamog. Porti na mong basaa sa yamog, pero na iuwan. Nya perti blagom lang lubot rin sige kadakdak anang dangog kayo, pero wa na iuwan hangtod ikabuntag. Ikaw man na sa mo panaygod ikabuntag, katigom-tigom na mi, uwan na sa bayo, mga tuhog naman sad mi. Rosaryo ta. Naay man nag-away, rosaryo. Di ba? Patay day nagdali. Nawal, kisa pa may mag-away, nga nangamatay naman. Di malahos ang away, basta mag-rosaryo ka. Kaya ang rosaryo, gamhanan. Dili gamhanan nga maghimog milagro, kundi ang rosaryo makapalig-on. Kaya nga naman, makonektar bantas kinabuhi
ni Kristo ug sa mahal nga birhen nga wa gyoy kahadlok bisan gamay. Unsa may naas ila? Gugma. Kaning gugma mga igsoon, lahi ini siya sa kahadlok. Ang kahadlok, maulipon ka sa imong sala. Ang kahadlok ba? Maulipon ka sa imong sala. Ang gugma, unsa man? Maulipon ka sa imong gihigugma. Di man ka makasa basta maulipon ka sa imong gihigugma. Nya ang gugma ani, muna ni. Ang gugma kuan man na maghimo man ginasiyag maayo. Ang sala maghimo magdautan. So inig kahimo ni ikaulipon nimo sa sala, kadautan gyud ang imong mapuntahan. Mao bitan nang maulipon sa imong drugas, maadik gyud ka. Maulipon ka sa imong kwarta, magkinihaay gid mo sige didto. Maulipon ka ng imong yuta, sige ra jud kag panguanan na imong mga silingan, kanang pangaway anang na ang imong pangangkon anang mga yuta, labsiging pangangkon bawion gyud. Kanang away ba? Away kay ang sala muguba man na. Ambot lang ka na inyong mga naong, wa ba na mga guba? Inyong naong karon ba? Wa mga guba. Di ra ba mo tubag muguba na maobitan ng mga tato, kanang buslot-buslot diri, kanang mga ligation, abortion, kanang magpa-transplant og mga unsa pa na diha, padang pag-injeksyonan ang mga ilong aron manag-as. Di pangguba naman nimo ang original nga gihimos Ginoo. Apil na sila kanang color-colors buhok uban pa diha. Pangguba man gud na siya sa mga planos Ginoo, di ba? Gamay og dako nga kabubuton sa Ginoo, peligro kay nagatong gubon oy. Nya mao na ang sala mo guba. Pero ang gugma mo ayo, mo palambo. Mao na siya ang gugma. Unyarong maulipon na kas imong gihigugma. Ang sa may mahitabo, magsigi ka hunahuna sa iyang kaayuhan. Unsa may kaayuhan para sa mga kawatan? Ug mahigugma kas kawatan ba unsa may kaayuhan para nila? Ayaw sila glisod-lisura nga mukatkat dito sa imong kaning kuan. Ang gusto nila ra gyud makakuha ra man sila, ablihi nila na imong balay nya lakaw. Ablihi ba? Nya lakaw. Aron di na kay sila maglisod og hakot anang imong TV kanang imong kuan. Adto pa na magambak-ambak in taos luyo. Luoy kayo. Nya og ana imong hunahuna. Unsa ba na? Gugma ra o dili? Gugma, naulipon pa kas imong TV, sa imong laptop, sa imong mga bahandi, naulipon ka. Wa! Lakaw ka freely. Nya unsa may nahitabo sa imong mga gihigugma, malipayon nga naghakot galing niya pa. Nag-hire og multicam. Kay ubay-ubay masadang imong nahipos gyud. Iguli nimo, limpyo na imong balay saan indo tawa na may limpyuhanan. Unsa pa imong trapo-trapuhan dito nga wa naman, manangtang na lang pugas imong CCTV. Ana, o gamay nakikagbayro noon sa imong kurente. Okay na ninyo? Ang dili okay. Bahala na mo diya. Sige, manindog na ta.